panggutana, usa ka tubag, bisan lahit ag hunahuna. Respeto lang gihapon, amigo da dile, dile, amigo da dile, dile, ha, amigo da dile, dile. Magistorya ta, sige. Sa atubangan sa tindahan, nag-adbang ang duha. Nagkasinabot na lain-lain ang tanaw sa kinabuhi. Usa ng utana nga adunay pahiyom, usa mitubag nga walay kahadlok. Bisan dili pareho ang ilang baruganan, walay rason nga mag-away dayon. Kayang tinuod nga kusog sa tao, naat sa pagpakita ug maayong pamatasan. Ayaw kalagot, ayaw kasuko, paminawa una ang pulong sa usa. Kayang kalinaw magsugod ra kung adunay respeto sa matag usa. Amigo da dile, dile, amigo da dile, dile. Bisan dili pa karon, basin ugma magkasinabot ra ang kalibutan, mas malinawon kung respeto ang unahon. Lahi ang dalan nga atong gilaktan, lahi usab ang atong kasinatian. Apan kung magtinabang ay masayo ng pag-abot sa padulngan. Dili kinahanglan nga pareho ta, aron mahimong matinud-anon. Kayang tinuod nga panagigala ay nagsugod sa pagsinabtanay. Ayaw padala sa kasuko, kay dali ra mawala ang pagsali. Mas nindot ang katawa kaysa magdumot hangtod sa hangtod. Kung dili pa ta amigo karon, walay problema padayon lang. Kayang panahon maoy mo tudlo nga ang respeto dili mapulihan. Sa matag adlaw adunay leksyon, sa matag tawo adunay istorya. Ayaw hukmi pinaagi sa unang tan-aw, kayang kasing-kasing adunay